Si tanong magpusag yung kutwa kapakapumbalag uniyawa gusto bedan. Oh. So kapakapumbalag uniyawa gusto bedan. Sama nung ito na dapat mawafat. Sama na madadang nga pa na di kataludan. Ha? Na ayaw pulola ang sunat, ang mapulola na ipagtungon sula ilaha illallah. Na ka na ba nga pakadagdag la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalaka. Ayaw didabi etan si ko, kitong nakaon ko la ilaha illallah na, malanat, la ilaha illallah. Na may kamandag ka si isabot niya sula ilaha illallah, na may mga kalipatan niya, sukip sabot niya nun, nagungong man tong sula ilaha illallah. O di na sa lawam niya pero yan, nagungong man tong sula ilaha illallah. Kana ba lagi doon susu ano pada, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalakso, tao. Apa yan di penpetay na ba miyatay? Tingin na to na si apetay ako din. Okay. Ha? Riba to ada dabiata. Nah, waraan, o magandang mawafat, at kamaraan sa ig, mudulian. Na ayaw mapya na, uwad na baso tanong saya, akataguan sa ig. Uwad na baso tanong saya, na kuhaan subaso, nagiya tinuro ka, giya tinuro ka, na basaan ka, na taguan ngayon saya. Kaanian ke balas sumbals niyan. Anian ke balas balas niyan. Okay na yan. Apya di ako nyo kaya sa baso. Okay na yan, okay na yan. Asarap ka to kawan niyo. Ha? Okay na yan, okay na yan. Asarap ka to kawan niyo. Ana, kuhaan so, naingiroron saya sa mga talo ka, anaya maramas. An maramas sa giyang utwa? Mudulian. Na, amay ka makambalagad na giyang kutwa, bada na gusto niyawan niyan, na ayak kaswa o miyawafat, manusia, na mababakarya na mata niyan, na si makaiilay sa puro. Mababakarya na mata niyan, na si makailay sa puro. Ino to makailay sa puro? Kaya din yan di ikatawdan, akya pakambalagun niyawan niyan na gusto bada niyan. Din yan di kapanalo ko ng sunyawan niyan, amya balag kulawas yan. Subhanallah. Na ayaso na takulolaan o pamakamilay, na sukawanan alimang ka, na pakandamata nga sumbala amata niyan. Makandamat sumbala amata niyan, sama niya, miya kambalag so, niyawa. Na aya pagambaga niya, pangulolaan, antay mga kapat samay kaya. So kapat samay. Saya nga. Aya pa ganyan pangulolaan, na daan at pakakuan sulawas. Apaka-relax sa sulawas. Napaka-pangulay. Ha? Ato ay kapangulay? Lagi daya. Pangiro saya. Giya. Ha? Oy, lagi do exercise. Aw giya sa sabala saya, lagi daya. Ha? Giya sa sabala saya. Di pa pangulay. Ino to? Para di tegas sulawas yan. Para malbud, akarigoon, amay kaprigoon. Di tegas sulawas yan. Sa kamoto mabu, siya ta. So saya mabu, nagya mabu ikidiyon. Lagi daya. Di nga pakatategas ha. Lagi dia, ha? Lagi dia, na pakanduda nga saya, Nagyap man na sa bala, ha? Gyap man na sa bala. Di talo di pa kapangulay, di talo di pa pangulay. Koreano to, nasagyan nga kapangarirelax sa tanoron, na betadan tamo niya sa malumapan agyang kaatian niya. Malumapan na, nabasong niya kapanapan. So malumapan da. Di ang ka mga importante na di upang makabaluan natin yan. Kaino tong beta di sa malumapan na kasumyatay na normal absolukan andu atian yan. Na inuman pelebeg sutian umiyatay kagi dan yung beta di sa mapan na nauman isa na ini kalaki ang sumyatay kati kina idu lumibagat yan yan. Kana ba lumibagat yan yan? Sino kan? Siyo lakan duat yan yang adian niya beta di sa malumapan na sa lakaw nubaya sakit yan, alabagat yan. Ha? Nagyuti ka nilid, ay no ya, beta di sa malumapan na pandaging asayan yan, kaandi, sulukya, ndo. Nah, siyabutan no to? Nah, sa mano to na si itano, paguita sa CR. Ha? Nah, bata no sa CR. Siko, darpa apoy gu anong sa kanyan. Ronda na ron sa kanyan, paguita. Na, ibarat yan, may ang ibetad tanong sa kanyan sa CR. Na, ay pagang niya panggulolaan na
pagandaan sa bangala. Kung anon so litar niyan. Kung anon so litar niyan. Na ayaw kitiyan, na para dugan sa gunting. Gunting, di nga mapagalakas sa lagi daya. Kapasahan ka noon. Di, mapungugunting ka. Ibarat yan na siya, nagunting nga saya. Nagunting nga saya. Nagunting nga saya. Na miyada una ya. Na miyada una gimuta sa didalam. Nagunting nga saya. Nagunting nga saya. Na miyada una ya, na miyada una to. Nasasapangan niyo din mabu at tuwaliya. Kasasapangan mabu at tuwaliya ka. Di ka pa kayo uba ilaya so aurat yan. Di ka pa kayo ba niyo pag-ilaya so aurat yan. Sa mano to na ayat taman no aurato, mama na ipon saya, nataman saya sa poset. Na sa panganaya at tuwaliya. Sa panganaya tuwaliya. Sebut no. Na sumyatay na ay mas mapia na malutano pa kaulunan mga lagi daya. Lagi dana. Na igagan man armus ka mabagra ko. Lagi dana. Lagi daya. Na lagi dayo pa mas sumyatay. Na upama ka lagi dito na mas mapia to. Na aya pagambagan niya pangululaan sa giyang mo takapakasasandang yan malo na pagagud na tiyan yan. Pagambagan niya pangululaan. Pagagud na tiyan yan. Ugay na dasaman kang mulula na aya kayo nga tanoo na aya bu apakasulden sa iyang kutuadar pa aprego anon nasabu saad na pakiyugupian. Di ka pa kayo uba sumulad so di imantay. Nagudi di ka pa kayo banyo pakimantay. Sa mano to na udu ka taw nagkagayran na duha ka taw bu apakasulden niyo. O di ka duha ka taw kakailangan na adnay kataloyran na di mga panayog sa ig. Asala ka so pagagod na, asala ka so bumupo, na asala ka so tuyog sa ig, natalaw ka tao, kayo di kailangan. O gaid na kagad nudo ka tao, asarang asweran, piya-piya. Na, pagagodin, agyang kaatian yan, na palios so najis. Palios so najis. Na sumanguso isa na pagkayugan yan, aig, agyang kaatumampar sa pagaliwa na najis. Na kuwas kanya sa trapo. Kuwas kanya sa trapo na sa panganyan ang aliman yan. Sa trapo. Na orian yan na ayan yan roy pumupo sa didalam. Ayan yan siya punggiro sa didalam. Kapumupo ang tanong, di ka pa kayo ba na najis? Makalyoyo sa najis, mapasado to, na pagabdasan tanong. Pagabdasan tanong. Na ayaw kita kapagabdasiron, na di makapamumugo. Ang tanong okay, pagkainom tanong sa iyo, di, kana ba? Suig, matatang sa ibarat at nakapusen, ang giron kasi suig, na ipadalak ka ng ipanaka. Ipadalak ka na? Ipanaka? Ialiman ka. Ipadalak ka alimang asang kaya ang ipaniyan. Ipadalak ka. Nasip mangungirong. Na malo nga pa katutulong malo nga pa kagigiraw malo nga pa kagigiraw para suig na pagkudud. Para suig na pagkudud. Di pa kasulod sa ngirong yan. Sama na yan na magigiro siya sa posisyon yan. Di pa kasulod sa ngirong yan. Mapasad ka sa ngari, nasa ngirong kuman, nagitun, pelimbiyon ka, o yan, masabundala kuman, sama na yan, di tanong di pagabdasan. O yan, nasa 5 kuman, sa kawanan na 5, nambasaan tanong yan, sa layo di tanong di ka pagabdas eh. Giap man na diwangi yan, mapasad man, nagiaulo niyan, o giatangilan yan. Mapasad na sumbala sa kanyan. Pagunaan sa kawanan, nagubuso, diwang. Makapasad tanong magabdas, akapagabdasan sa kanyan, na paiguan tanong sa kanyan. Na andi tanong pagpuon. Paganayon na pagpuon tanong sa tumampar sa giya ulo niyan. Paiguan tanong ka iya, ulo niyan. Na panananggiling nga, ino tanong ay mapaka gigiro sumya wafat, paiguan tanong siya ka para diyo sulsuig ka. Basta may iga lagi daya na suldo suig. Suldo suig. Na, kapaiguan kagi ulo niyan, paganaya paigo sa manaya. Kapaiguan kagi ulo niyan na paganaya paigo, na siya nga paman paigo sa tumampar sa kawanan. Giya tumampar sa kawanan. Giya tumampar sa kawanan na paiguan na kayo ni, aging aliyaw niyan. Sama na yan, nakawanan na yaw, giya tumampar na kan. Oriyan yan na malo kliden. Nari, kulog ka? Udi. Malo kliden, malo pakatagilid, katan. Nasusobak siya man nakawanan sa giyang kaya kapakatatagilid yan. Ano ba ka panghulog? Kapatangusab. Isad ka siya? Natagilid ka. Sama na yan, duga tao. Di nga tuwali eh.
Giap man na tumambar siya sa kawanan niya si isa di dalam. Giap tumambar siya. Kami ang pasada giya tumambar siya sa kawanan siya. Na mapasado to, na ambulaan saya sa diwang. Siap man pwede sa liyaw, adiwang. Na ang ginoon ka siap man, na siap man pwede sa diwang saya. Sa mano to na miya kay said na paigo. Oh, miya kay said. Aya sunat, naso gansar akapaigo. Gansar. Ayaw man na gansar, nakanabataro to. 1, 3, 5, 7. Oh, gyuti sunat. Ang magagansar so, kapaigo itanoron. Na, sa mo to, kaya paigo nga usam niya kaysa, na ikadwok man. Na, kada ba nga kasuya so kapagabdas? So kapagabdas na si ibo ko paganay. So kapagabdas na si ibo ko paganay. Na, paiguan na kapman. Nagyutod man. Sa ulo, sa kawanan, siya, pakatakilid na ka, sa kawanan sa tumambar saya, oriyan yan, sa diwang man, taman road sa skin yan, ha? Oriyan yan, sa ginong tapaganay, nagkapakait na sabunan tanos kanyan. Nagkapabalinugan tanos kanyan. O miyang isang may sekatalo, nakagya, pag sa mga sunat, asugan Rasulullah, na si ko akhir gasla, si ko muri-puriya, kapuigo ko miyawafat, na adna kafur. Yung uta kafur, di ko katawan ito na ipusap ng siya sa Pilipinas. Mamota sabun, Joy-boy, perla, perla, apa besar? Sumamota, ay pertanyaan na sumamota. Oh, ay sumamota. Na ayat tanong usaran, kadar ka tanong kafur. Na ayat tanong usaran. Na so kapigo ikumiyaw fata. Na dipindi, ibarat yan. Kaya pa iguan tanong sa ikatalo. Na dan mada so pliwa na jis, kad na pliwa na jis. Pa iguan tanong sa ikapat. Dan man mada so pliwa na jis, pa iguan tanong sa ikalima. Dan man mada, na miya ka ula-ula. Kapas lang ang tanong. Kaya di ka da so na jis, pliw din. Na yasu ang tanong na pembaal tanong sa toga ka. Ipagawi sang kuto, apagapunan amarsika. Ipagawiro sa iyong utawan, kaanmar na iyong uta kapliw niyan. Mbal tanong sa tuga ka, ay pagawiro, kaanmar na iyong uta kapliw niyan. Oy, na ngulanan roon na miya pasad so karigusan niya tay. Ay mo rin na iyong uta mamot, ami paigutan roon. Importante na gansar, agya paigutan roon. Na, sama no to na kapantanos sa kanya, miya pasad, romigo. Di ba miya kasi simple so kapaigusan niya tay? Miya kalabulubud, nakagirar-gar ganun tanong. Pero ganun ka, dengan kapagana dengan kapangadi, dengan kamausay. Okay na, dia pabisiw kita karigo sa miya, tay, niya nabulubud bisa. Okay, niya ka nabulubud. Nah, sama na to, kapantanos kanyan. Ano sa mga dinis tanong? Talo lapis sa dinis. Kalau lapis sa dinis, na sama na kapan tanos kanian. Narik na balap ka? Ha? Kapan na miss ka? Na, ay hindi dia tanosan, tinugkan. Kami kami kan paniga. Ay hindi dia tanosan, na sotlo lapis sa dinis, naso, bida-bida na ni kablang. Ay pinakamablang, naso sa dida-dida lang. Dida-dida lang. Tumunugon sa kablang so ikadua, tumunugon sa kablang so ikatalaw. Kay mama sama niya preguntan. Na, dempasan niyo saya. Dempasan niyo saya. Piyapiin niyo. Balansan niyo saya piyapia. Ginan. Isa. Na. Ikadua. Na. Importante na katawan niya ran. Ikatalo. Nakatan. May kaito ito na yan.
Di pakatiyokop sa lawas. Di pakatiyokop sa lawas. Na, ginan. Importante na, sabot niyo, so kita kakapan. Ang lagi, sumalaon. Nagay ko di dalam. Gay ka di dalam. Taguan niyo sa di dalam. Yan yung pinamalaon. Okay, katata. Balansan niyo pia-pia. Nakata. Taot niyo ron na ya, brad. Balansan niyo pia-pia. So katas yan ro. Gusto katas yan saya. Para kadayan tanong. Na. Si Mahir. Mahir, kasi. Aba na sumbir ka nung Mahir. Apa ada. Balance ang apya. Gamit tangasan na. Gamit tangasan. Saan sa buba? Duro sa nga sa buba. Duro sa nga. Di siya kaparwan. Na, Mahir, iga ko. Isod kasi. Katatan. Na, sama na yan, amiyang ibtad tanong, sumiyang ofat, si Iko, Dinis. Aya pagin nagaan saya, na upang makaayam niya ofat, na bubay, na 5 lapis, Dinis, agkasulutian. Ino to, kapmbalan sa bangalaian, agu kapmbalan sa bistida niyan. Na 3 lapis ipilapis tanoron. So mga mama na direct din so 3 lapis. Direct din so 3 lapis. Na pagpuunta no sa kakapanaon na tumampar sa kawanan. Sa manuto tumampar sa kawanan. Siya balay ako nito. Ano siya? Siya prarago si Juan. Saan? Sa manuto na tumampar sa kawanan apagunaan na imumusyon aging kaya tumampar sa dur. Putiyong siya. Balay nga ro abra. Saya. Sama na yan sa lapis saya. Na ikadua lapis na yuto din mabu. Ikadua lapis. Na, nabangapan kagti. Ikap kawan. Na ikadua lapis. Siya man sa kawanan. Katata. Saya sa sabala. Ikatlong lapis na so pinakamaulad. So pinakamabalang pinakamaulad agumatas adi sumano siya. Giyan atutang kay sa katas na so ikatlong lapis na kailangan na mas matas agu mas maulad agu mas mabalang. Na taguntan ron sa tumampar sa kawanan? Na taguntan ron sa tumampar sa diwan. To kaya sa pangapiya-piya. Pag ginawa ka pan? Sa manuto, nagyang ka si Solomon na si Itano peluta. Pelot na ka sa tumampar sa giyang kaya ulo niya. Na ayam yalo yung mga ulamatan na 5 timan ipalot. 5 palot. Isa sa giyang kapuran na ulo niyan. Ika-2 sa rabian. Ika-3 sa kasadan niyan. Ika-4 saya. Ika-5 saya. Ika-4 sa giyalabian na ika-5 saya. Adam manap ka ginawa 7 timan ipalot. Nasa din sa dipinggian na nakaad na manusia mabuba na patunong so 5 timan na palot na ad na manusia miya puro-puro na kailangan so 7 timan na palot. Dipinggian sa katas manusia. Sa manuto, may akapan din. May akapan sa na yan. Okay, nagalipatan na kanon. Sa mga mawadi o sujud, sa giyang ko tada tanaw pan kakapan na so mga darpa sujud yan na pinaguan sa pirpiyo. So benangian, so mga limanian, so mga labian, so mga skinian. Pinaguan tanwa na sa pirpiyo. Okay. Agiyang ko ta sujud yan. Gino ta sujud yan na, kita darpa sujud yan na. Mapasado to na psembayang ang tanong.
Pag sa lecture ka so kasumbayang iron. Okay, sumbayang ang tanong. Sama na yan kapsumbayang ang tanong. Basta mama, apsumbayang anak ka, na saka imam na siya katinig sa giya tumampar sa ulo niyan. Basta mama. Sama na yagi kiblat. Kailangan na giyang kaya tumampar sa ulo niya na ayang kamatindig. Basta babay, amya wafat na siya kapag tindig sa giyang kaya tumampar sa kusdiyan. Oh, basta babay amya wafat. Okay? Na, pag niya takbir tano, kag yung mama siya kaya, pag niya takbir tano, Allahu Akbar. Na ayabu ang batian ka na suratul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Taman sa waladdallin. Kedua takbir. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Salatu ala Nabi. Okay. Gitu bu. Selawatan ka sa Nabi. Ada pakataros ito. Ikatlo takbir na dua. Allahu Akbar. Allahumma gfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa saghirina wa unthana wa dhakarina. Allahumma langon sudua para sa iko miyang wafat. Okay, sudua para sa iko miyang wafat. Ikapat takbir. Allahu Akbar. Na maluwatir. Assalamualaikum warahmatullah. Makaisay sa kamakasina. Sama no to na patiman itakbir so kasumbayang ikumiatay akanabaad na sujudian nakanabaad na roko yan kamay bid na yan nariyo ko anyo na sujudan niyo di katakbir po na makapatapat ka makatakbir pag ganyan takbir anto na yung batian tanoron Fatiha ikadua takbir sulawatan sunabi ikatlo takbir doa ikapat takbir salam na salam tanong na pagawidan tanong ko kuburian kaipalabang tanoron na dagan mga kalot sa kubur kay Rax tanoron ban akip hindi mo tanoron tomo man na kompleto ibarat na umakaad na no siya sa mala seminar na kompleto kalot na walo pa ini nanin watang bunan tanong sarbo may ilaya anto na imanga okito-kito yan okay na giye makampat sayan si iko di kang gulima ako miyawafat mayit at yun di kapriguon so kakapanaon na gusto ka sambayang iron na miya kalalad na iaguna agyan kay amyan diskas tanaw saya miya kalabulubudaya okay nagkapakayaad na miya lepas sa kanon di ko ba yung ganito sa nuwad na miya lepas sa kanon nagkapakayaad na miya lepas sa kanon kaya sunga karkano saya na deran kawi di sukita bakan ap betian na kanon nasama na ayap ko siya karkano na so katawi kanon din. Nagkapaya na miya lepas kanon na mga sunat na mga ito po. Nagi pinaka-importante kay amyan discuss sa karkano. Okay. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Pakambarakat mo Allah agyan kay oras tano. Na ayap pa oriyan tano na mga pakaisa. Wa na mga pakaisa iyo na adam pa na malalang bu oras tano na lakan tano sa mga pakaisa. Wa qulu quli hadha wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.